Lapu-Lapu City Police nakakuha og dugang mga saksi nga makapalig-on sa kaso batok sa kanhi uyab sa 42 anyos nga babaye nga biktima sa pagpanunggab sulod sa usa ka modern PUJ niadtung Disyembre 28 sa gabii. Samtang gipaubos na usab sa motu propio investigation ang duha ka mga arresting officer o investigator sa maong hitabo. Ani ang report. Hayan karong simanaha, mapasaka na ang kasok batok sa kanhi uyab sa biktima kinsa base sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Police mao'y responsable sa pagpanunggab sa 42 anyos nga babay sulod sa modern PUJ niadtong Disyembre 28 sa gabii sa Barangay Ibo. Matod ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga adunay tulo ka mga pasahero sa naasoy modern PUJ ang mipadayag og kaandam sa pagtestigo batok sa suspitsado. Usa kanila gikatahong naka-video sa itsura sa suspitsado. Naka-video sa iyang cellphone, moto'y naka-dig-on sa ato ang ebidensya. Kaya while ongoing ang incident, naay kaning usa ka pasahero, naka-video siya sa suspect. Sa pagdagan, no, itong nakita na to, mao gito ang suspect, atong giporso. Samtang gipaabot pa sa Lapu-Lapu City Police ang hukom sa bana sa biktima kung mopasaka ba kini og reklamo batok sa driver sa modern PUJ nga mo'y nagtumbok kaniya nga responsable sa krimen, hinungdan nga gisikop kini sa kapulisan. Dugang ni Torres nga samtang bugtong tinguha lang sa duty officer sa Police Station 5 niya ng adlaw uban sa duha ka arresting officer ang pagsikop dayon sa suspitsado base sa pamahayag sa driver aron masigurong dili makaiskapo ang responsable sa hitabo apan may pagtulunan usab silang nahipo sa maong hitabo nga makahatag og dugang giya sa mga investigador. Bisan kun wa mo padayag ang bana sa biktima nga mosangat og reklamo batok sa mga pulis apan mihimo na og motu propio investigation ang Lapu-Lapu City Police batok sa duty investigator ug sa duha ka mga arresting officer. Karon naghimo ng motu propio, which though ongoing ang motu propio investigation, amo gyapon ning pangutan-on si complainant og willing ba siyang ma-execute og affidavit against sa katong nidakop sa iya. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.